Namalit na nako aning silik sa barilis matats kay wa jud tay sud-an karon panahonan no og wa pud tay dunggo-dunggo tungod aning bagyo matats. So atong gihimo diha ato na lang ning sabawon, wa na nako gipakita sa inyo kung giunsa nako pagsabaw ni basta kay ilargo na nako ni kay perte ng pagkagutuma kay ulan-ulan pud karon panahona. Wa na ko ilain lamas ana matats kun dili sibuyas dahon, kamatis, loya, asin bitsin, aw daog na pila ra ilad sa tutunlan oy. Tara matats oh, nya kamunggay perte daghana. Bastang lami matats. Mandi bagay sa bagyo-bagyo ba. Higop-higop og sabaw. Ako lang nagidaghan og sabaw mga tas kay lami kay mahigop aning ulan-ulan no og perte katambok aning silik sa barilis. Matats, habab na. Lami ka sabaw matats. Pagkalami. Di man ta ka pod atong unod kay mahal tong unod, tag 400, 300, 200. Dili ta silik, lami kay silik. Ano na kanindot sa mga matats kay pwede kang paitog bukog sa barilis, black meat sa barilis, lamang loob sa barilis, ulo sa barilis. Pwede kang patbilis gatos. Nasilik. Abi niyo matats, pasalamat lang jud tanong wa ta maigo sa bagyo dire ang Cebu perting pagkaluoya jud grabe. Mo ni nakanindot din sa Jinsan matats. Naaman tanan dire. May problema. Ano pangalan mo? Lakaw mo sila. Ang taga Cebu in town karon matats dili lang pagkaon ang ilang problema no kundi ang ilang mga pamilya nga pa nila makita karon kung asa na dapita gianod atong baha pastang luoya jud matats mo nang sakit sa dugan nila no man kita pasalamat ta diri nga wa jud tan apektuhan lami atong kaon lami atong tulog or unsa man pinakasakit pa jud dito matats kay na 13 ka tawo ni tago sa balay no tungod sa kakusog sa bagyo unsay nahitabo na anod silang tanan apil ang balay hantod karon wa pa jud in town makita apil na dito ang tigulang bata og mga inahan kung nabalaan pa lang matats may pagnipatong na lang sila sa ibabaw sa atop no tanaw ng uban dira nga nipatong sa ibabaw sa atop na survive in town sila bisag black meat matats pwede kang pet bali ano 50 tabang lami O na matas nga ako nagkaon karon no tuwa dito ang akong hunahuna sa Cebu kay nga naman bisag unsa nga gamit ang imong abrihan karon ma-cellphone, ma-radyo, ma-TV wa kay lain makita kun dili ang nahitabo sa Cebu dili ka masakitan ana di ba?